O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon, ani? Yes. Ha? O say yes. Yes. Meaning, oh, it's a yes. Ha? You mean, musugot ka lang bisag guwa pa ko makasulti? Yes, Lambert. Kunod sa maka ng buot mong iingon, yes ang akong tubag ni Ana. It's a big, big yes! So, Wait, Ha? wait. Grabe siya, oh. May sugot na gani ko. Bisan wa ka pa makaingon. Papabuton pagid ko nimo, uy. Unsa man na ba? Sige na, God. Sige na dayon. Aron, makasugod na ta sa new chapter sa atong life. Paminawaw na ako. Wala pa kamutando. Ha? Oh, unyag bakwiyon akong akong yes. Well, narani mo. But to tell you, wag ko maanad nga balibaran. So, you still have to say yes. Di ay? Busa pa mati. Ganina pa ako napaabot. Ikaw rin paigot kayo. Go na tayo, na-shoot na. Well, I'm a businessman, ani. Oo niya. Kagwapo giti mo tutukan, uy. Please, take it seriously. Daghan bing nabuang sa serious, sir. Will you behave? Hala ha? Behave na ka ako inimporma ha. Unsa laki na. I have a proposition to make. Wait. Wait. Pahibaw lang ko daan ha nga. Dili ko parehas ni mo kadato, sir ha? Kung makigsosyo ka na ako sa negosyo, patay gitaan ang dapita kay wa magikoy kwarta, good. On the other hand, makakwarta ka rin akong isugyot ni mo. Ha? Kay? 150,000 pesos. Be my girlfriend for a month. Ha? I only have two rules. Rule number 1, you will make yourself available for me anytime, anywhere. Rule number 2, you can fall in love with me, okay? Ay, uy! Kung may rules kang ipatuman ako, dapat may rules kang tumanon gikan ako. Rule number 1, every touch may bayad. And rule number 2, imong dobleho ng imong bayad kung ikaw ang ma-in love nako. Deal? Tripleho na ako ang bayad. Rule number 1, i-discussi ang deal ninyong duha. O rule number 2, ako na ka. Ikaw? Ikaw? Hector? Hector? Tana, manggawa sa tagikan din eh. Mas dako ang akong offer, so ari ka na ako. Tana. Onsa? Wait, Oh, unsa man? I don't want to insult you. Pero may kwarta ka. Naa. Siya ka? Nasa kong bangko. Gusto kang mutanaw? We, Oh. naa? Ingon anak ka dako? Naa gani. Maong tana. Kay hatagan ta ka. Mag-withdraw ta. Mamati? Kanang gikatubang nimo ang mamate, okay? Okay ra nimo? Dali na, barug na diha. Wait. Oh. Uy, si Ani. 600,000 pesos for Annie. Aha? Gara ka. 650. 700. Let's see, oy. 750. Kadiyot lang, Lambert, ha? Buhi isagod ko kadiyot. Muwan ka niya. Dili. May pakiksultihan ako ni Hector, kadiyot. Okay. Huy. Ay, sige, Apple ba? This is my time to shine. Mauyab na ako si Lambert. Unya, makakwarta pagit ko. Puyo na gudi ha. Kikahibaw kong wakay kwarta. Tapos ang tika kahihil soon. Ukon mo ingon ko nga na ako'y kwarta. Pagkabayad ko nimo niya na, Ani. Unsa? Are you done? Oh, kumanamig istorya din, Pero, magtiwas kami sa amo. Bosa, adto na mi. 1 million pesos. Dili siya baligya. Siya ang muhukom niya na. Unsa na, Annie? Tinudaan na hining imo, sir? I don't joke around. Di... Deal! Oh, Uyab na mi. Wala kay mahimo. Siyang akong gipili. Ani?
Ani? Obviously. But we're about to leave. Dali na, Ani. Ato na, mi. Hoy, Ani! Hey! Ani! Pwede na sila! Ani, dali. Manglingkod na tao balik. Uniya ka lang. Hey! Ako? Dili. Oh, imong bago. Diyan na nimo. Ato na ko. Wait! Mubiya na ka? Oo, pag gani ka makakaon. Busog na ko. O pag gani ka makakaon, busog na ka? Oh, don't worry about the bill. Ako na lagi bahala, ana. Kung nabusog ka sa akong joke kaganina, ako nabusog ko sa kapungot ni Ani. Ha? Naglagot ka ni Annie? Nga naman? Kaya nag-uban sila ni Lambert? Are you jealous? Wala. Silos ka dyan. Paano magsilos man ko? Ay, you sound like a jealous boyfriend. Dili na ako uyab si Ani. Sigbalik. I know. Best friend na mo. Pero, dili kaya nga magselos tungod sa imong lihok. Kung sabay ko na akong lihok. Ha? May mo dinay ka, pero your body can't. Unsa? And I'm so jealous, Hector. Wa lagi ko'y feelings ni Ani. Kasabot ka? Prove it! Kung wala kay feelings niya, then, dili na lisod alang ni mo nga ma-in-love diri na ako, di ba? Dili sad ko. Unsa? Dili ko gusto ma-in love. Kapoy kayo mo mga babae eh. Lisod kayo mo ispilingon. Maong di ko ganahan mo commit. Then don't. Just be my boyfriend. So, game ra? Yeah, why not? Let's give it a shot. Kung ganahan ka makigduwa lang, then ihatag na ko nimo. Magduwa tang duha o kayo. Why commitment ha? Kung mo imong gusto, Why butanay? shoot Magbuwag ta anytime. on your mark. Sige, kay naglagot ko. So, uyab na ta? Sige. Finally! Aysa. Atras kay ka eh. Mahal naman ko. Well, pag anod daan ang daan nga hat ko. Basta ha? No strings attached. Unya, why butanay? Aha. Og, magbuwag ta anytime. If it's what you wish. Sige. Uyab na ta ron, no? Aha. Buwag na ta. Basta! Mapalang gani pagsugod na to, magbuwag na ta! Anytime man. Unsa na yung anytime sa inyo? Kaya, karon naman nga time. Subuwag na ta. Ha? Kay may lakaw pa ko. Buy X. Oh, no! Hector! Hector! Dili na mahimo! O, pag hindi ko magkatilaw ni mo, magbuwag na agad! Better luck next time, Missy. Patilawas ako ni mo, oy! Hoy! Lambert, asa ta? Wa na lagi kitingog-tingog. Sukad pagbiya na to dito sa restaurant. Kung sa'yo gusto ni mong mabati, Nga... Nagbinuang ra ka? I'm not. So, tinuod ang imong giingon ganina? Nga hatagan tagag 1 million pesos. Aron mamahay mo tagang girlfriend for a month. It's true. Milyonarya ka na. Ay, saoy. Atakihon gani ko ron na. Kuwang na ng 1 million ni mo. Di na ako ma-enjoy. Tempa, nga naman. I need a girlfriend. Og nga nang mag-hire pa magkagparihas na ako. Kung buto na ako naon, may daghang babae nga mag-apas nga mahimo ni mong kuyab. Wa ko magkinahanglan og tinuod nga uyab. Girls are demanding. And I don't want any girl demanding for my time. Hinungdan nga gihire ta ka. Di ay? Stick to the rule. Hoy, may rules ka kung giingon nimo, no? Stick sab ka ato. Pabor ni nako do kay kada kupot nimo. Doon ay bayad. Og doblehon pagit nimo ang imong bayad nako kon. In love ka nako. Unyaon sa man. O padayon pa ka? More than 2 million pesos na unyang imong bayro na nako kon ipadayon tani. That will never happen, Annie.
Dili ka ang klasis babae nga makapainlove sa usag ka Lambert Park. Challenge accepted! Deal! Deal. 1,000. Ha? 1,000 para sa Rule number 1. Every touch nimo, naakay bayad di rin ako. What? Makig-shake hand lang ko nimo to seal the deal na nanay bayad? And what? 1,000? Sus? Sige na, good. 500 na lang. Kuripot. O wa ni labot ron kay seal man ka sa atong deal. Pero asa dito paingon? Wa pa ba ito maka-lunch? Ay, iprotesta nagsugod ang akong mga bitok. May mo bag butangan mo og gamay lang nga prino ang imong silutian. Giyarta ka aron may ikalaila ko ni Granny nga uyab. Ug dili siya mahimot kung ingon ni ana ang imong estilo sa silutian. Ano di ay? Babae ka. Put some decency on your words. Ha? Magtikaot lang tawag imong makaon. We need to go back to work aron makabiyata og sayo niya. Muban ka na ako. Huh? Asa man? Sa amo. You will meet Granny. Teresa, kanus pa ba magkikurus pag-usap ang atong talan? Pipila ka tuig ko na kining ipangayo sa Ginoo. Apan hangtod karon, gipanghayo ko usab ngadto kaniya. Nga unta, makita tanaka. Gipanghayo ko nga unta, kung makita tamang ka, ato na ang maong kahigayunan. Nga unta, libre ka pagkihapon. O kahatagan na kunimo sa higayon, nga ikapadangat ko kanimo ang matuod kong gibati. Katawanan, apan hangtod karon, birhin pa ko tungod nimo. Ay, unsa kaya akong bation kung usa ka adlaw ni ana magkatagbo kita sa dahan. Unsa kay labing una kong litukon. Unsay labing una kong buhaton. Magkaila ka pa kanako. Usao naman lang, kung yan ang higayon na, ikauban mo ang imong bana. Unsa kaya kung bation, tagdon pagkakon nimo. Wako'y laing kipangandoy, sukat pa kaniadto, Teresa. Kundili ikaw lang, ikaw lang. Kung wa pagka moabot sa kong kinabuhi, ang anak sa kong pag-umangkon nga si Ani. Tingali, dugay nang nawad-an og kahulugan kining akong kinabuhi. Teresa, akong Teresa, pakita na kanako o katagig katapusan kining akong pagbati kanimo. Kung aduna may kinahanglang tapuson. Kadiyat! Hector, Lo, si Ani. Niya na? wa pa man mauli. Hain man di ay. Ambot. Ay, dayuno na dire. Sus. Gahi gigunin babayhanaw eh. Gingnan ko naman tong daan ganina. Nga ako siyang kuhaon. Human siyang duty. Milakaw gyud. Labi siguro. Iuban to sa iyang bagong uyab. Iyang unsa na sad. Uyab. Na nasi bagong uyab ang akong apo. Uy, Santisima, ikapila na ba na niyang uyab? Uy, Haing katurong sila.
Wala bagi ko salig atong tawhana. Nakaila ka sa maong lalaki. Olo, katong Lambert Park. Uy, katong ni Anhi din Oh, sa tanaw ko itong tawhana, tarong baya. Gwapo ra ba? Ug bayog barog. Ug murag, adunahan. Lulusad eh. Dapat gani mo ingon ka nako nga unsa? Kadto. Let's see. Wa ko sali ka tawhana nga mauyab sa kong apo. Ano unta lo? Ay nganong kana may akong isulti. Magkalagot man lo. Imo man gidayeg. Ay tinuod man siya nga gwapo. Mamagani na ako punto. Tanawa ko lo. Tutuki ko. Awa ko ho. Kay? Gwapo ko? Gwapo, angay ba ba nang ipangutana? Gwapo ko no. O lagi. Unya, daghan kay ko guyab no. Ka-proud ba ya niya? O sa may koneksyon anak ni Ani o atong Lambert Dako kay connection lo. Kay kaming mga gwapo lo, dili mi kasaligan. Moingon raming wa mi uyab bisa na agyod. Butbuton mi lo. Uy, but-buton na ka. Butbuton. Unya parehas mo Lambert. Parehas. Agay. Manukol man galo. Mangangin ka man kung but-buton ka. Dili, parehas na ng laki nga gwapo. But-buton. Tanawa ko, tutuki ko. Kay? Usay tanaw mo na ko. Gwapo pa ba gihapon ko? Sa tanaw na ako ni Molo, mas gwapo kagid ka ni Alto sa batanon kapalo. Kaya nga naman delo. Ay maunay akong ipasabot ni mo. Nga dili tanang gwapo but-buton. Kaya di man ko but-buton. Kaniadto hangtod karon usa lang ka babae nga kung gimahal bisan pa man sa tentasyon nga miabot. Kining lo. Usa. Tug-ani ko tinuod. Nga unsa. Barkada magid mo si Lola ka ni Alto. Uwa ka bagid maibog sa una ni Lola? Kay tanaw na ko, no? Naibog na si Lola ni mo. Walang makaingon. Ha? Unsa? Kanawag na. Balba akong heart da. First time nga, gida akong lalaki sa ilang bahay. Just be yourself. Dali na. Hold my hand. Eh, ikay ko patog una. What? Why? You're my girlfriend. It's a natural thing to do. Sus? Aran makabayad ka ba? Seriously? Klaro, anak. Lambert, iyo. Gani! 500. What? Nangagpayman ka? 500 na niya. Whatever. Just play along. Oh, Granny! Oh, Mm. hello, apo ko. Oh, who's this beautiful young lady? And yes, this is Annie, my girlfriend. Oh, Maayong gabi, Lola. may gabi, Inday. Oh, karon pa ko makasabot. Kung nganong sud sa dugay panahon, wa ka ko'y gipailan ako ngay mong hinigugma. You waited for the right time, for the right woman to come along. Good choice, darling. Guwapa. Ug labaw sa tanan. Gaan ang akong buot niya. Salamat, Lola. Kananggaan ang imong buot na ko ang labing mahinungdanon. Oh. Oh, kama ani. Oh, murag nakatag na nga muanhi ka mo karon. Nag-bake ako og banana cake with nuts. Wow! Kalami! Iwa ko patilawon? Dili lang patilawon. Padadaan pa ta ka. Yes! Tanala! Ay, dali! Kupot sa kumbokton. Oh, agakon ko nimo. Bisag ligon ka patanawon. Agakon tagihapon ka. Aron, pakanan ko ni mong tarong. Oh.
Ganahan ko ini imong uyab, Lambert. Ha? Okay, let's go, iha. Dadaan ako sa kusina. Tana? Murag ka ang tinod ang buot ni Granny nga to kang ani. Well, ani has this charm nga lisod baliparan. Asa man ka na ako pangitao ni babayhana, ha? Unya ka lang gini pauli ni mo. Nigara ka naglaglaag nga dili magpahibaw na mo ni Lolo Silo, ha? Kung asa ka paingon. Mas may pagmudisko ka. Kaya may baho pa kog asa ti kag-apasa. Pero may uban ka atong atong karniro. Dit siya gini mo babihana ka, eh. Saan naman nagpahimuslan ka to? Magkapanalipod ka siya sa iyang kaugalingon? Ang problema, manalipod ba sa ang akong dili, kinakauyon. Sus! Ani, umiyak ka lagi na ako babayhana ka. Wow! Grabe! The best, Lola! Ikaw na! Imo na yung corona! Dawata! Ani, stop it. Udawat na mo gana si Lola sa imaginary nga corona good. Kay winner magit sa bangyang giluto nga banana cake with nuts. Lami man kaayo. Lola, mukhaon pa ko ha. Kaon kutob sa imong mahurot. Tinoon? Makahurot kay ko ning usa ka pan. What? Babe, manambo ka na yan, Dugi na magkong dakog kaon, babe, pero wa pa magig ko manambong. Lambert, let her enjoy the food. Nalipay ko nga ni Asia nga, gilamian sa siya sa kong giloto. O sa pa may gusto ni mo, iha? Dili, oh wow. Ano? Sultihi ko kung unsa pa'y gusto ni mong kanon. Dili man kanon. Dili man ko hilig ining titigod. Dili ko kasabot sa lasa ini. Wa ko maanad. Kuan. Naamoy sikpi? Sikpi? Oh, muinom ka ni Ana? Diin ka makaton sa pag-inom ni Ana, ani. Kaysa pa nagtudlo ni mo ni Ana ang sikpi? Ha? Tug-ani ko. Ang akong lolo. Imong lolo? Imong apuhan? O lola, iya mo guning paborito ang sikpi. O nya, parisan dayo na mo og puto. Daog ng painit. Di ay pa? I don't know kung naiskutan ko na ba ni diha ni Ani, Granny, nga parehas mong ganahan nga imnon ini niya. Kanang sikpi bitaw. Have I told you about this already, baby? Aha? Ang but. Basin. Nalimot sab ko. Well, anyways, that's Lola's favorite too. We. Di nga. Tinuod, Lola. Maayo hinuon. Abi na kog kamera ni Lolo ang ganahan ini. Nagdako magud ko nga kini mo ipainom ni Lolo nako. Magbagut-but man gani akong best friend kay ngano ko nung painom mi ni Lolo sa una ining sikpi nga mga bata pa man mi. Dili pa mi mahimo sa kape. Pero unsaon naman, may ganahan ni Lolo aw. Paga na lang sad ko. Nahimo na lang sa hinuon akong paborito hangtod karon. May hinimo na kundaan ka ganina. Kakadiyot kaya akong ipainit sa katabang. Naa ka, Lola? The basket ka, Lola! Pero, ayaw na lang. Sabi ko ba gusto ka? Ayaw na lang ipainit sa katabang. Ako na lang. Asa ko mag-init, inila? Right there. Just turn it on.
Kining gipatungan? Oh, ang musiga na di ini? Uy, lahi magod sa amo, kay kinahanglan manggong lisuon pa. Kining inyo, pisliton ra. Oh, ibang level! Wani sa amo! Ani, stop. Ha? Wa pa ganin ako masugdi. Stop na dayon. Stop talking. No, iho. Nausa ka ba? Just let her do her thing. Unsaon man nako? Tuslo ko ni? Hala, uy! Kalahi na gid sa induction, uy! Sosyalan! Ani, yun sa ba? Og mas safety ka na. Mahal lang gid kaayo, no? Ay, makapatukod naman kog payag sa presyo ining gidakuna, uy! May mo pagbuhunong ka o nagtabi. Sige, good. So, ani, tagadiin ka. May mo bang masairan ko ang pangan sa imuhang lulo? Ani, nagkabati ka ba na ako? Oh, abi man ako guha. Huwag ka mangkot mo tubag. Lambert la, ay. Ingon man siya nga, dili na kumuting. Oh, Unsa? Karon pa ko magkakatawa og kusog kayo sama karon. Sa taas ka panahon. Karon lang ko malingaw og maayo sa usa ka tawo. Usa lang ka tawo ang makapakatawa nako og kusog kaayo kaniadto. Kinsa man la? Oops. May tingog na sad ko. Sorry. It's okay. Let her talk, Lambert. Ayaw kong ina nga ingon ka ni Ana kapigot sa imong hinigugma, ha? Nga lakip sa iyang pagtingog imong kontrolon. ha? No, Granny. Dilingon na na. Don't. Dili madugay ang inyong relasyon kung pagkasamahon mo ang imong kaugalingon nga usa ka diktador. Noted, Granny. Did you just... Peace. That's not funny. That's so funny, Iho. Oh, she's tried this in a cute way. Ay, kampi mo ni Lola. Winner na ko. Di lang mi sa sikpi magkasinabot. Kung dili sa daghang batang, dili pa lo. Oh, sa akong tanaw, oh. Ay, whatever. So, darling, unsay mangan sa imong lolo? Mahimo ko bang masayran? Si Lolo? Lolo Selo. Selo? Oh, Lolo Selo. Short for Maselo. Granny? Lola? Granny, are you okay? Lola, ngano? May nasulti ba ko? I told you stop talking! Selo. Si Marcelo. Mahilig ba sab si lulo nimo sa naglutaw nga tambok sa baka nga linatan? Unya, yung itusulob sa asin. Siya cute. Si Selo. Si Marcelo. Buhi pa ba si lulo nimo? Oo. Og malipayon ka mo? Bisan dili may adunahan, pero malipayon ang among pamilya. Dili na ako ibaylo sa bisan unsa nga bahandi ang akong pamilya, Lola. Lambert, ihatod ako sa kulawag. Ihatod ko. Oh, karon dahil, Granny. Come, kapot ako. Excuse us, honey. Nganong kalit man siyang naluya ka ganina? Nagkinatuan na ipagkani, mi. Hala! Basig na kayo vlog si tinuod sa sigig inuog sikpi. Si Lolo. Kinahanglang pasidan na ginako siya nga dili na magpalabig inom ini. Ingnan bitaw nga makadaot kong palabian.
Okay ka lang? I'm okay. Okay, sige na. Biyain ako din Gikapoy lang tingali ko kaganina sa pagpanluto. Go now, apo. Balik ka na ang imong hinigugma. Sigurado ka? Yes. Biyain ako din Mupahuway lang ko. If ever you need anything... I'm okay. I'm okay. Okay. Lakaw na. Sige. Call me if you need anything. Love you. I love you too. Lambert. Yes, Granny? Ayaw tong anis si Anis sa matuod kong pangan. Ha? Nga no, Granny? Huwag ka ba makaw yun ni Ani? Oh, no. I like Ani. Sa tanaw na ko buutan o matinahuron siya nga pagkapapay. O bagay ka munduha. Gusto ko siya alang nimo. Then, nga nung... I have my reasons, apo. Ug dili ko mahimong masayon? Not yet. Dili pa sa pagkakaroon. Someday, maybe. Okay, gitaw na ko yung hukom. Oh, thank you. Oh, sige, lakaw na. Tingalig mabala ka siya nga pa ka mo balik nga to niya. Okay, rest. I will. Dugay ng panahon nga gipangandoy kong magkakuros pagbalik ang atong daan, Marcelo. Apan karon nga sayo na lang unta kaayo alang nako ang pagpakikita kanimo. Gidaog ko sa akong kahadlok. Nanong balik ang kahadlok o kahiubos nga akong gipati kaniadto. Dihang nakita ko sila si Armida. Usa sa suod ko usab nga hikala nga naghakos og si Marcelo. Kahiubos nga sa among pagkasuod, ako lang ang wa masayod nga sila na di ay. Og kahadlok nga masakitan pag-usap. Sama sa akong gipati kaniadto. Kasakit una-unaon nga kung kanus nga andam na kumuangkon sa akong pagbati nga niya. Makita ko silang duha si Marcelo ug Armida dito sa sawg nga nagkakos. Si Marcelo dito sa ibabaw ni Armida. Tingali sila yun ang nagkadayon. Ug ila ng apo si Ani. Gusto kong malipay nga sila gidi ay sa katapusan. Apandili ko sa ikalimon. Hangtod karon. Sakitan pagyapon ko. Ug ang labing dako nga hinungdan. Nga dili na ko angayan pang magpakita nila. Mao nga. Tungod kay malipayo na silang duha nga wa ko. Busa. Ganong musod pa man ko pag-usab sa eksena. Pasagdan ko na lang silang duha nga magmalipayon. Sure ka nga okay na si Lola? She is. May pahuway na siya. Ay, nabalak ako. Sure ka nga wa ko'y nasulti nga nakapahiubos niya mao nga misakang iyang presyon. I told you stop talking, pero murag rapido ang imong baba. Nya karon mabalaka ka nga tingalig may nasulti ka nga dili maayo. Sorry. Ingna si Lola. Unsa kiniti pangalan si mo Lola? Lola Denise. Huh? Denise? Murag lahi na kitong nahinumduman ako sa una. Mura lagi itong maingon ka nga Therese. What? Therese no. Husto ko no. Ha?
Nga bang magbuot ka man nga ako may apo? Sige, good. Ay, nagkasuko. May blood sa dayon ka. Sige ka. Tiguang na ba kahapit? Aray! Ang sakit sa kong agtang. Nanapak kong. Ani, shit. Ang imong agtang. Lambert, kalipungon ko. Usa? 1, 2, Oh, 3, 4, 5. nga nung nagihap ka? Ikaw ba'y malipong? Di ba ka makakita ang star? Usa? Aray! Ano ba sa mong kalitra magkag-break, uy? Sakit kaayo, ha? I'm sorry. Pero imong sa... Kay? Imo kong kitawag tiguang. That's offensive. Kanus ama na nahitabo ba? Huwag man lagi ko kay nungdong. Ingon ka ganina nga hapit na kumatiguang. Hapit. Pero ako maingon nga tiguang na ka. Lahi raman na good. Mag-30 pa lang ko. Mau magani nga hapit na. Bata pa kayo ang 30 matiguang. Shit. Nabuko nung imong agtang. Baby, come here. Ah? Kay, tiwasan ko nimo? Just come here. Uy! Mamila magkagalit. Oh. Imong kitayo pa ng akong agtang. Wa ko ayos nga ikabutang sa imong bukol. Kaya niya ta sa skinan. Mo ni buhaton ni Lola kaniadto. Every time kung mapakong ko. Yan tayo po na kung or agtang, so shut up. Pero, ang imong simod, naasa kong agtang. I know. Just shut up. 500. What? Apil na sa tong sabot nga kada hikap ni mo nako may bayad. Naka 1,000 na ba ka ganina ug karon? I don't care. Those are just figures. Figures nga dungag sa imong bayranan. Why are you giggling? Gilo. Usa? Kanang imong gipuhat ba, gilo? Oh, ano sa? This? Lambert. Honey. Lambert. Honey. Can I? Unsa? Can I drive now kung okay na ka? Oh. Okay na. Good. Ay. Pag-iisip lang yung ilon. Makalakot lagi ni siya. Slight. Ay, nagikan babayana. Asa na ka siya dadad tawhana? Magkalagot kin babayana eh. Muragig iro nga way tag-ihabisag kin sa lay ubanan. Naglagot na gikon nimo ani ha. Lost ka na lang gid ako. Ganina sab sa restaurant imo sa kong gibalibaran kay basta kong offer nimo tong lambertuha to. Tuog kang wa ko'y kwarta? Na ako'y kwarta pero gisave to na ko para sa datong kagwanga ka. Sus! Unya ka lang lagi. Hello? Ano yun? Nagmata ka pa. Wala sa ako matanaw kung pinsinanawag. Milaw sa sakong tubag. Sus! Kinibking sabok ang dako. Hello, my love. Are you still there? Sama. That's fake. Ha? Ano sa? Ang imong pagpahoy up. Huyab. Fake. Oh, huyab. Fake. Dili nagdukal ako.
Naghigda naman gud ko. Balo na ko matuog. Bay, tungga ta. Ina. Shh. Ay, saba diha. Ay, so, may nangagda ni mong inom samtang naghigda ka? Ay, ako tong amigo eh. Miyanhi sa amo kay makiginom. Mingon kong dili. Unsa bay tuyo nimo? May miyon ng auto. Kaila ko anong autohan na. Hello, Hector, my love. Are you still there? Oo, na. Pero padaw na kumupiyong. Ay, kapiyong mo lagi kay kong mata. Duka na kayo. Busa, bahay na. Matulog na ko. Ah. Yan ang maayong babae ay. Gihatod na. Karoon ka lang gid ako. Gerda, Sige. Manaog na ko. thank you for tonight. Apil ni sa bayad, uy. Uy, doon na kayong imong naong nako. Mukis ka? Don't move. Ha? Lambert. Put me on back with your seatbelt. Abi ko mukis na kanako. Doon naman kay imong naong nako, good. Don't assume too much. Oy, excuse me. Dili ko assuming, no? Oh, si Hector. Wa pa kay plano manaog diha, day? Ha? Sige ha. Manaog na ko. Ganitang, ako na i-ablis putahan. Ako na. Ay, kaduhan na to na. Ang pinakugmukis na siya nako. Naog na silang bird sa insakyanan. Nag-usap ang mga diha. Excuse me. Thank you. Wow. Di ka kay bawo mo abli putahan, day? Muna yung buhaton sa usa ka gentleman. Mao cute. Yato talaga sa inyo. Ayaw na. No parking din, he. Katultol na sila. Palking tawahan na, uy. Sige na, uy. Oo. Ayaw na lang kay tingaling matuwing ng imo sakinan. Salamat na lang sa paghatod. Okay. I'll see you tomorrow then. Sige. Thank you. Sige. Aray! Manakul man ka! Gikilig ang tao, panila kay kas moment, uy! Diin mo gikan? Sa ila. Nagunsa mo? Nangaon. Unsa inyong gikaon? Hala? Detalye, Brad. Huwag ko'y salig ang naong ni mo, ani. Giat lang rablang agi ni mo. Giing nam ti ka ganina, nga kuhaon ti ka. Nga nang wa maka magsulti. Nga miuban ka di atong tawana. Kay una, nakalimot ko ka excited. Ikaduha kay... Unsa ka? Tayong paragod? Unsa man day ka? Akong lolo kay mananghid ko? Anak din na? Oo! Anak na. Human ko nimo paggasto ha gasolina ug kuha nimo ingon anara? Aw di ay, sige. Sus. Wa ko magdahom. Nga ingon ana kaday kaway konsiderasyon. Patay. Nasuko ko. Nag-walk out. Ay! Nga ba sa mamuti akong giingon? Hoy, Hector! Kadiyot lang! Sorry na! Hoy! Kuya! Ay. Wala kat malingi ay. Misutoy na. Nasuko to. Dili ra ba ko kabaw mam-am og lalaki? Naanad kong ako yung aman. Ahak na ni. May kay nauli ka na. Diin ka magikan, ha?
Wa ka man magpaibaw kung asa ka paingon o kung si kinsang imong kauban? Ayaw pag-usap ini, ha? Naanat lang yung ka nga. Lo, unsaon pag-amam og lalaki? Unsa? Unsaon bang? Dili ko kay bang. Ug si kinsa masab kunoy am-ama nimo? Si Hector, nasuko manggod, giwalk outan ko. Hembot niya, uy. Nagkapraning naman na siya ron. Usahay, dili na ko makasabot siyang mga lihok og sinultihan. Kasayon anang sabton? Ha? Unsa man? Tugay na mong nag-uban, ane. Wa kapag yun maswitong Hector. Maumang gani, lo, nga natinga ko ang iyang mga lihok ron. Dagan siyang mga lihok nga lahi ra sa una. Anak tingali na magkatiguang. Anak ng in love. Unsa? Lo! Wa mo ba ka na makita? In love si Hector nimo. Unsa? Oh. Lo! Lolo sad, uy. Pataka ra magkagtabi, uy. Si Hector, ma-in love na ako. Kada kong binuang. Wa na makaila og love, lo, uy. Kung nahibaw pa lang ka kung unsa na kalihok sa babay, o kung unsaon ni ang babay human niya ni makuha, na, ambot na lang gid, lo. Ambot. Dili sa makabuhat ni anak nimo, ane. Giyon sa nimo pagkasiguro. Once a playboy, always a playboy. Og once nga playgirl, always a playgirl. Lahi manggod kulong. Unsa may kalainan sa maong panultihon? Kay babay man ko. Mababay ka man o malalaki, kung moabot na gani ang tao nga matuod mong mahalon, undangan ug biyaan mo gayud ang tanan mong naandang buhaton, alang sa tao nga imong gimahal. Hello. Ay, tudluin na lang kung unsaon siya pag-amamlo, uy. Murag, mas dali ng buhaton kaysa pagtuo nga in love si Hector na ako. Praning lang gitong tauhan na. Iyan na yung gibarugan niyang rule sa pagkakuya. Nagtuo siya ning haggan ko siya kanina. Well, the truth is, gusto ko ka ng buhaton. Murag nindot kayong hagkan ng iyong mga ngapil. Ug lamay kay siyang kakson. Kung laing babae palang tingali ang akong ikauban, gibuhat ka na kato. But not with Annie. Huwag ko masayod na panusahay. I'm lost for words kung naa siya doon ako. Ganay ko mahinultulo sahay sa angay na kong buhaton. Damn. Huwag kinisugad may tambal ako. But come to think about it, sigad ako sa kong ibayad unya niya, mahimo ko kayo siyang angkonon. Sama na gipalit ko na ang tibok ng pagkatao sa mong kantidad. So why not? Pahimuslan ko ang kaygayonan aron makabawi ko sa kwarta nga akong gi-invest nga niya. Si Ani. Nagsigig paghapon siya panawag. Magkonsensya man kang babayhana ka. Pero bahala ka diya. Human si mong kipanulti na ako. Bahala na kasi mong kinabuhi. Di na ti katubagon. Sugod ka ron. I-off ka na yung ako cellphone. Da. Walay disturbo. Makatuog na ko. Sa'yo pa kong nakaugma. Oh. Lola? Lola? Ikaw na? Hiuna ning pultahan. Oh, kadit lang la. La?
Dugayong mga blioy. Lula, May mahinungdanon kuno siyang tuyo nimo. Pagsulti mo, la, di ba naingunan ko nimo? Nga kung mangita nila kung payhala ing nangawa ko? ay nalimot ko. La, Ay biyaan ta na mo. Hoy. Abli pa ng pultahan. Gawas na. Di ko. Hoy. Mihigda ka magulinoon diya sa kong kama. Pahawa ko no diha. Pahawa ko no diha. Gabi na. Lugon sa pa mo ka din eh. Sleep over. Hilo mani. Di na ka bata. Nga mahimo pang mutupad ako higda. Ug usa pa. Dili na ta friends. Pauli na sa inyo. Yung sa'yo nag-ingon nga dili na ta friends, ha? Oh. Panabon ko sa baba ni mo bagong hayab ka. Way lang nga, uy, okay ra. Nagbuka na ko. O di, pauli na sa inyo. Aron matuog na ka. Okay na ta? Dili. Pauli na. Okay. Ani? May piyong na mahinuon ka. Hoy, ani. Hoy, ang kabaga sa imong naong, no? Mas baga pa na ng imong buling. Ha? Bangon diha kay matuog na ko. Friend na ta balik lagi. Mabuhi ra ka bisan di na tamigo. Mabuhi bitaw, pero lisod. Unsa? Daan pagid ko. May nung danon ko ini niya. Unsay pagtuon mo nako? Pagkaon? Ha? Kay maglisod ka kunwa ko? Lisod kay way mo hatod og mukuha nako. Lisod kay way mo dupa para nako kun pangitaon ko ni Lolo. Og labaw ng lisod kay way makaabag ni Lolo kunwa ko. Maura na. Naa pa di ay. Litsiha gini mo eh. Babayaan na ka. Maura na hinungdan kung nganong maglisod ka kunwa ko. Pues, mamatay ka. Kadi na ako makigsuod ni mo. Mag-uol ka. Dili. Mamatay? Dili. Mangalit magkagpamira. Uy, nakahigda na hinoon ko. Nakahigda na hinoon ko. Dinis kong kama na sa mga... Gigakusog gitandayan ko ni mo. Ani? Matuog na ko ta, Hector. Mawala lagi ng imong sapot og mas. Dinhi na lang ko matuog kay duka na kaayo. Pero kung kawa ko sa iyo ha kay stricto kayo kung amo. Unsa? Oh, ang kanahan ay mihagok na. Buhay na ikog takilid ato bang niya. Oh. Kaduol na sa mong naong. Ay. Kung matog, inosente ka kaing tanawon. Mura ka kikanghel. Baga kakilay. Di na kinalambutangan paglapis. Labong o bawg ang imong pilok. Taliw-tiw kag ilong. Nindot og porma ang imong hapil. Kamay kay kag naong. Lamig kay kang kumuton. Kay baw ka anak. Kamay kay kag naong masuda ang imong naong sa kumpad. Lisura ikasuko nimo eh. Nagtugi ka nga okay ra nga magtupad gyapon ta sama sa una. Sama ka ni adto sa mga bata pa ta. Uy ani, lalaki ko ug ulitaw na. Basig nalimot ka. Pagkapinan pagguwapa ug nindot kay kaglawas. Tamis pag kagbaho. Kalami gini mo. Ay,
Ay na lang. Mahinay ka niya, tika. Na, sus. Hagkan tayo ng kamoy imo. Nga bitang ni agad din ni matog. Hagkan ta karon. Ingnao. Ingnao. Oh. La, uy. Bitando ka. Nagadungog ka. Oh. Gibalin niya gigaan niyang order sa akong doktor. Hihimo pa ko ang laning bayana. Iyahaya, good. Agay. Kasakit. Takar tanday ni babayana. Pinabundak pa. Kabuka to pa. Kasakit sa kong itlo. Ay. Ate, usaw na daw na ko pagkatog ni Ron. Kaayog yun ni mo. Ina lang. Buksan ko na lang ang ako mga mata sa pagkatog. Sayo pa sa buntag. Wa pa ron ang mga tambay din hinapita. Hinungdan, nga misayo jud ko sa pag-anhi. Biyaan ko lang ni akong auto din Mulaos na ko sa ilan, Hector. Masya ka. I know. Sayo kaayo ko nga nagda para sa atong breakfast. Nagtuo kang sayon ra kong idispatchar, ha, my loves? Well, wag ka pa gini makailan ako. I wouldn't be missy kung palabyon talang ka nga dili una mahog sa akong mga kamot. Na-challenge lang ko nimo sa permero. But now, I think, tungod ning imong gibuhat o gipakita, I am now falling for you, Hector. Ikaw na ang lalaki nga akong gipangita. Someone who could tame me. Someone nga dili man dato. But I know nga makaprotect na ako kay barumbado ka in a shit way. Oh. Ay, my God. Guna-una palang gani ko ni mo. Leche. Mara na ko kaihion sa kakilig. And no man. I mean, no other man pag yun made me kilig like this. Ikaw palang yun, Hector. So ako ka na. Ako ka na yun sa musugot ka magsadili. Ako ka na. But I know nga maako kagit, my loves. Who could resist me anyway? Beauty? Charm? Money? I've got it! And I am a complete package, my love. So come and grab me! Ni anak ko tungod sa ila. Oh! What a timing! Ay, good morning. Si Hector? Ay, natog para ba? Okay. Ay, nagdakog food. Here. Ay, salamat, pero natog para ba si... It's okay. Andaman na lang ang food, Lila. Ako na ipahala nga mo po ka na, Hector. Sa ganito dapit ang ihang kwarto? Kadungdo sa tumoy, di ba? Kadiyot lang! Ay, Santissima! Masurpresa gid siya karon. Mayo kinatog pa siya. Oh, wish walang ilak ang iyang room. I-try na ako. Oh my God! Wag yun ilak. Shit. Gayunan. Imo kinigihatag na ako. Hinayon ako sa pag-abli ang pultahan. Aron dili siya magkamata. Ug unya, muhinay sa punya ko sa paghihigda tupad niya. Aron sa hingon, inikmata niya. Naan ako sa iyang tupad. Ug naghigda na ko sa iyang gahi nga buktong.
bukton. Ablihan na ako kinay ang pultahan. Hector, my love, here I come. Kainahak ba yan ang kamitangaw eh? Murag usara man kauras tingali nga akong tug. Kano bang mitupad may ginin akong babayhan sa paghigdaw eh? Wala hin ako'y pahuay samtang siya nagtupang laway. Puwerteng hinanok. Biapi ang putahan o kinay. Si Lola tingali. Kuha na ko kinay ang iyang usa kong bukton. Kuy, kapuy-puy. O, tempo. Dili man ang kamot ni Lola. Batanoon man ang kamot ang naasa. Day! Day, ayaw lang pagsod. Si Missy. Niya si Missy. Maginay lagi ko. Siya akong baton. Gusto. Bukutan ako. Kinibabayan na sa habon. Pero Inday, pero Inday, Leave it to me, Lola. Missy? May katupad ka? Unsa? Uwa. Pero sa kanang... Kana ba? Kini, online din ako. Online nga dako. Akong tandayanan. Mo ba? Unlan nga mulihok? Ay, huna-hunara na mo eh. Dali na. Hey, ay, nagkukukuruya. may daa ka na siyang pagkaon dong. Tuan na sa kusina ako nang giandam. May noon, kay gigutom na ko. Dali na. Ay, wait, ayaw mo na. Anong yun man ka? Mukhaon ka nga, ingan ni Ana ang imong forma. Yan naman. Nag-boxers ka lang. Oo, mau ni akong sulubon kung matuog ko. O niyara ko sa bahay. Nga naman deh. So may problema ni mo ini. Kuan man good. Disturbing siya sa akong mga mata. Dili mahilo na ang akong brain. Ma-distract ka ng midungan usap ni mo og mata. Nasi mong tunga-tunga. Ay, muuna na lang ko ninyo sa kusina, ha? Sige pan man si Lola. Isang taong ka eh. Natural ra na sa mga lalaki kung mabuntag. Mukaging gina siya. Batani mo, oh. Huy, nasubos. I think I want to eat jumbo hot dog. Unsa? Can I? Nabuang na. Honey? Ay, bisira. Lagi ka. Gikan ka niya sa kwarto ni Hector? Dili. Nagtupad mo duha? Uwa. Tasaragod, gipinungangan pa ko ninyo duha, ha? Mato ninyo best friend ra mo. Pero nagduhog lagi mo duha. So, sama na. Best friends with benefits? Di. Sa tanan akong kontrak ka nagimbuangon ko, ha? Buhi ang akong kamot, Hector! Sa ba? Sagpaon mo si Ani? Wa kay katungod nga mabuhat ana. Kay una sa tanan wa tay relasyon, ikaduha. Wa mi gibuhat nga daotan. Kani adto pa nga magtulganan na si Ani dinhi sa amoa. Ug wa ni Malaysia. Kay sama ra may sa managsuon. Tinood? Bata pa lang nga magtupad na mi sa pagkatog. And nothing happened? What, no? Ew! Dili na ko type ng tawhana, no? Sobra kagahi sa bukton. Way ayong unlanan. Unsa? Wa man gani ko mo reklamo nga higda-higda kas kung bukton nga puy-puy kaayo. Unya imo pang patuan sa imong laway kay nagtakilid ka? Humot matsat kog laway. Sabi na, humot. Why humot nga laway? Kung buntag. Kayaks. Kabaho. Baho pag ikong bukto, no? Asa daw? Wa man lagi ba ako? Imo mag-ilok nga kung nabahuan? Unsa? Unsa buti may pasabot? Di baho ko gilok? Baho? Imong laway baho. Imo? Hilason.
Di na ta, friends. Oh, Tanami siya. hey, asa ta? Malakaw. Malakaw sila. Hoy, Hector! Unsa? Nag-boxer sila ka! Wa kay labot. Di ka mauwaw? Dili, kay dako. Hilason! Di na ka friends, ha? Okay. Masakit na siya. Pantay lagi buhat to baka sa mo, ha? Ayaw na to sa mo, ha? Hoy, tubag! Wala ka mo tubag, ay. Hoy, kasi buhatod ako, Ron! Kuhaon niya ko, ha? Wala ka tubag, ha? Bahala ka! Sige! Dili na ta friends? Fine! Dili na ta friends! I-focus na ako kung atensyon kang Lambert! O pagani imong pagpauli sugad kagabi, unya. Isapot ka na. Ingnan ang paborito ni mong dili apo. Nga gingalan og Hector nga dili na siya mo anhilo, ha? Kay dili na may amiko. Og dili na gid siya mapakita nako. Kay dili na may friends. Oh, kano man mong duha? Unsa naman sa inyong giawayan? Gingnan man ko niya nga bako ko na kog laway. May tuo siyang bukton. Oo. Iyamang bukton ka ha ang imong giunlan. Lo, akong gisimot iyang bukton dili pa ko. Iyang ilok tingali ang bako. Imong giingnan. Oo. Og nag-away mo tungod ana. Oo. Ay, edad lagi na nagko ninyong duha. Apan mo ra, gyud gihapon mong mga bata. Siya yung nanguna. Bahala siya. Dili na ako makik-amigo niya. Pex man. Mametay? Lo! Imo nang ekspresyon. Misuon ra ko, mamatay? Bahala siya. Wala ko'y labot niya. Kung saka to sila ron ni Missy. Sa'yo pagani sa buntag, nag-upan na. Unya, nag-boxer si Betong migawas. Asa to siya. Huwag yun ba uwaw? Dako magkaha. Ay, lulusad, uy. Ambot lang, si Riga ingon. Ambot kiro. Bahala siya siyang life. Ay, sus! Unyang gabi mag-uba na sa mundo ha. Bisag pusahan pa. Gingnan ta na ka nga ikanaog ra ko sa eskina sa amo. Huwag ka mohunong. Manaog ka nga ingon anang imong gisulob. Mingaw pagkalsada. Madarat og dagan ganina. Oh, I see. Confident ka gid kaayo ha sa imong kargada. Asit ko na. Gawas akong naong. Hmm? Asa ba kita? Puslan man nga ingon ni anang imong porma. Mula hustag usa ka resort. O, unsa? Maligo ta? Depende. Narani mo asa mas straight ni mo dive. Sa pool or in between my thighs. Sayo ha ko di ka ulog kinilaw. Sashimi is good any time of the day. Missy, imong kamot. I wonder how longer will it grow. Kung karon pa lang dako na siya. Ayaw ko kagita. Nagit ka? Nganong gipahulong nimo ang sakinan? Baylo ta. You drive the car and I will drive you. Yatis ra. What about you drive ug ako na mo dive? Oh. Mas gusto ko anang imong ideya. Do it now.
I'm ready, my love. That's it. What I tell you, Hector, my love. Nasugdan ka naman niya. Wala ko'y planong tapuson pa niya. Unsa to? Mao na imong plano? Yeah. Nahibaw ka ba? Mao ginahidi na ko ganahan nga na ako'y karelasyon. Kaya dili ko ganahan nga mustig sa usalang kababae. Well, sorry for the late notice, my love. Kay kilami na yun na maayo ba? Napaay Samot ka dili na dyan ko mabuhi nimo. Shit! Shit, correct! Makalagot. Malate man ka, oy, ni Ron. Mapagyapon ka makasakay. Sa nang oras, pila ka minutes na lang, pag alas 8 na. Hindi tinuod ka na kanyang giingon nga di na siya mga tunta ko. Basin dili na sabs ka makuha pa na ako. Kalagot. Che, nagto ka mag-call ko. Naa si number ka mga tud na ako, no? Dili lang siya makakuha. Kibaw ko eh. Nindot kang auto. Ay nagpatagad. Hindi ko ubos niya ang bintana sa sakyanan. Papen, Ha? Sige! Kadiyot! Hi! Oh, thank you ha nga nalabyan ko nimo. Kay kunwa pa, for sure malate gid ko ron. Ganina pa magugusig ang atang unya, wa pa magi ko makasakay. Ay, grabe gid kasakay ay. Unya traffic pag yun. Og dili coincidence lang. Nalabyan ka, ani. Gituyuan tagyo ka sa pagkapit. Gapit tagyo ka din sa inyong dapit to pick up you. ha? Have you eaten already? Ha? Oo man na. Ako wa pa. Ha? That's it. Pero malate na ko. I'm the CEO. You don't need to worry. Oo. Sige. Ingon man ka. Hindi. Ikaw na. Eat. Salamat pero busog pa ko. Nag-order ko alang sa mo. So, eat. Hindi man sila siya dapat. May gisulti ka. Ha? Ay, wala man. Pero, nagbabulbol ko. Kay kon makaduha ko mamahaw, labing siguro manambok yun ko. And so? Lain ako tan-aon. So? Dili na ko attractive. So? Lain na gani kong tan-aon. I-body shame na unya ko sa uban nga. Kung maka-body shame sad, mura sa mga nindot o mga lawas. Manaway pag yun. Di na lang mo tan-aw. So? In short, bawno na lang ni nako, B. Busog pag yun ko, promise. May na lang ni, makasave sad ko para lunch kay dili naman ko magpalit. Dili ka gihapon magpalit later sa lunch. Kay, dugan sa gihapon tag mangaon. So, eat. Laoy. Manambok pagit ko ini. Mas nindot sad kung maundan kag gamay. Nindot tanawon ang babae nga busok. Now, eat. Aron makalakaw na ta.
girl. Ready na ka ba sa weekend? Ha? Para sa unsa? To! Para sa tong team building. At to sa kaisla. Toy, nahibaw ka ba nga mahal kayong maong resort? Pulos mga dato lang makaadto dito. And mind you, di pa nag-iya sa bang maong resort sa atong CEO, Tay! Grabe! Si Sir Lambert na cute. Kung ako'y panguyaban anak niya, no, sugton kong dayon na siya. O dayon, akong pikuton. Unsa? 3 days na dito, Day. Which means, my gulay! Kinahanglang magpaon kong daghang 2 piece. O banggid ha, kay wangkis na ning uban at mga ka-office mates baya din, he. Aron nasad ko'y ka-jamming dito, uy. Ha? O bandi ay ko. Basing dili oy kay OJT lang biya ko din ni. Ay, bitaw no. Ay, pangutanon niya na to si manager. Ay, sige ha, mo balik sa kong cubicle. Sige. Nag-open pa ni kanina pero wala kasi masulti na kung ano. Dili ka tingali ko uban sa mong outing. Come in. Hi. Lambert. It's Sir. Naglimpog ko ini niya. Saltik ko ni ko utok lagi. You were saying? Hindi. Let's go. Maunibot ako isulti nga. Nga dili na ako mag-lunch kay wa pa ko mahilisi sa tong gikaon ganina god. Kaduha bi ako mikaon og pamahaw. So? Hala no. Kanina palagi ka ng Sony mo, sir. Kung di ka ganahan mo ba ako, just tell me. Dili man sa ingon, sir. Kung di ka gustong mo kaon, you still have to come with me. Kinahanglan ka nga magandam alang sa atong outing this weekend. Ha? So, oban ko? Of course. Hindi gugmata ka, dili ba? Busa kinahanglan nga naa ka. Bibin ako sa tubangan no sa imong apuhan ta mag-acting nga uyab ta. Apil ta isad sa tubangan sa imong mga empleyado? Choose. Ka mga tinut ni mga display din hining putik kay kitat anak ko. Ang problema kay mga mahalon man din hi. Kay bawa pa ka ni siya no nga uwa ko'y kwarta. Sir? Lambert. Ay, nako. Mr. Whatever. Pahibaw lang ko, ha nga. Uwa, bi ako'y kwarta in town din eh. Uni pa ko makwartahan kung imo na kong mabayaran. Don't worry. I will pay for it. Tinuod? But you have to pay for it. Ididak na ko sa kumbayan ni mo. Unsa? Uy! Di na lang ko mamili, uy. Ka mga mahal ini, unya mga bathing sutra. Ato na lang ko sa kay ukay, no? I'm just kidding. Sige na, choose. Ibutan lang ang tanan mong mapilian. Dili na lang nako ilista ang tanan nimong touches nako. I-erase na lang nako ang rule number 2. Whatever. Tibok adlaw na ta din sa resort. Tanami siya. Mamauli na ta. Ay, marag dili na ko ganahan mo biya pa din eh. Gusto ko nga nara ka uban ako, permi. Na, magbaylo ang atong naong. Pusa dali na. Bangon na. Mamauli na ta. By the way, may outing ang kumpanya nila ni Lambert this weekend. Uban ta? Kumpanya ni Lambert? Yes? Dili ko. May pagmagpuyo. Usa pa. May hinungdanon unta ko nga lakaw karon. O wa na ko matunga. Kay niya ako uban nimo. Ay, come on. Sige na. Bayaran ako ang matag-adlaw nga ikaw uban ta ka. Sige na. Ig-agaw gid mo. Ha? Kasi buti may pasabot. Ha? Oh, wa. O sige na. Ihatod na ko. Una-unaon pa na ako ang imong gingon.
nagkadaghan ko na nang ipambit-bit ni mo. Si Lambert Anilo ay akong gikomprahan. Ah, Kumusta, Lo? okay ra, sir. It's okay kung tawagon lang ko ni mo kung pangalo. Lambert na lang. Sige. Salamat sa imong ipanghatag sa akong apo, ha? Pero, basin og sobra na kayo ning imong ipanghatag niya dong, ha? It's okay. It's okay, Lo. By the way, niya ko aron personal nga ipanaghin ni mo si Annie. Nga iuban ako siya sa company outing this weekend. It's a team building actually. Uy, mao ba? Asa man na, ha? Sa Osaka Island Resort that I owned. Uy, mao ba? Uy, kiatra ba kayo ning bataa dong? Lo? Aw kung sa kumpanya na ninyo, ay unsa may mahimo ko. Hi, Lo. Well, anyway, di na ko magdugay. I have to go. Ihatati ka sa gawas. Bag-o pagganing nag-uban, ihatod na sad. Excuse me. Nag-ali ka sa kianan. Agay. Kita ka to, Lo? Asa to? Gitumban kog tuyo si mga po. Aw, gitumban raman di ay. May untag giatakan. Lo? Hey, naunsa ba? Uuban day kuno ng amiga ni mo og outing sa ilang kumpanya dito. Muban sab ko. Si Ani Batumbakan na taga Frisco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Mga kasama, napito ko muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni Ato Sugilanon, Ani. Tagsuwat, Marites Parba Albores. Ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense. Recording editor ang ditayad, sound man Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.